Buhay ka pa, patay na. Buhay ka pa, patay na. Patay ka na? Kisa man nga matay? Kamindua. Kamundua? Patay na mo? Ano eh? Buhay ka pa? Buhay ka pa? Patay ka na? Litik to, oh. Kana. Ikipat yun na doon eh. Ana. Usay ngalan na ni? Usay ngalan na ni? Usay mo ngalan? Usay ngalan? MJ! Pilino! Pilipinas. Pilipinas! MJ Pilipinas! MJ Pilipinas! MJ! Tubig. Ayun, sakay pa yung mga. Gunita, bli. Amahan niya magkagawa sa pinatas ko. Ang kapalalbalan ng mundo. Himuha ko pag-usap ng instrumento ng tubig may mga kapahawa sa natang spirito kung kaayos. Kani, pangayo, pinakagisan yung bugtungan ng pasisus. Na nag-ulag, dugualang ka na mo. Amen. Sato, aripo, tinit, opera, butas, salban. Siguro, aripo, tinit, opera, butas, salban. Sato, aripo, tinit, opera, butas, salban. Amen. Dali, dool. Idool. Oh, ayun na. MJ, nagapagit mate? Wala ka? Ano, Vic? Apa? Wala? Kani? Ayo naman ko niya. Ina. Ingon dito. Ina, salamat. Salamat. Sa pag-ayaw ni mo sa ako. Pag-ayaw mo sa ako. Amaan. Amen. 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 Amen.